RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Nukinig sa ka tomboy nga taga-tayud Konsolasyon Cebu. Agatwata tampo, diktas singal nga Alex. I love you, Chelsea. Alex, uy. Ano di ay? Naibaw ba kang inamig ka rin ako, ha? Ano ni kalit pala kag-confess diha, uy? Nya, mo na akong gibati. Kay ba, masayo ka nga, di na mapugngan, di ba? Sorry, Alexandra. Pero amiga rata. Og diha ra na ko to ba? Chelsea. Ay, dada. Baday, hilak naman kita dinis, si katawa niya. Ay, ang angbi. Mura magkagmahot na log babae nga. Napa may daghan diha. Uy, radyo kay ka. Bisa no? Sila sakitan ko. Ay, sus. Ay, pagdali, oy. Ikaw sad no? Pabutang nga mo abot ang parain mo. Ha? Para ako. Kanus apa ka na? May eskwelahan lang ko palihog, ha? Wapa niya. Muagi makakadit to. Kipaningit siya, pero grabe. Fresh kaya pang kisip mo. Hello? Okay ra ka? Ay, ma'am. Sorry, ha. Nakatutok lang ko sa imong kagwapa. Asa ganito ka, ma'am? Ha? Nalasag kay nagustuhan nga babae? O, lagi. Gupahaw, eh. Maestra. Hulo. Unya, unsa naman sa plano ni mo? O, ako ilailahon. Diskartihan ako. Unsa ka masal kuno ni mo pag-diskarte, Abier? Paabutan ako magawa siya. Ay, Tora. Ma'am! Oh! Hi, ma'am. Di ba ikaw mo ito magisakyan ganinang buntag? Oo, ma'am. Na-timing sir nga, naghatod ko pa sa hero dire ron. O, nakit-anti ka ron. O, sakay ka, ma'am? Sige. Pero sa merkado na ako magpahatod, ha? Kay may pamaliton pa manggod ko. Sige, ma'am. Salamat, ha? Uy, isa pa yan, ma'am. Titi, oh. Ay, tingba na lang ko niya. Ha? Unya? Oo, ma'am. Magpaabot lang ko ni mo para ihatod di kas inyo. Sure ka nga magpaabot ka na ako? O, lagi. Okay ra kayo. Grabe o pa rin kamot ko ni mo taon, day. Dahil kanya, sumagon din ka naman. Siyempre, ganahan ko niya, good noon sa mga. Kanya ganaan na siya ni mo. Okay ba? Umada di Pero, ba? di ba, may mawa kung masuway ko, di ba? Ha? Mga yab na dyo kaniya? Oo, uy. Hala no. Kunya tayo si tanaw ni mo, sugton ka ka, ha?
imong pagtabang na kudaan ng mga libro, Alex, ha? Wala problema, ma'am. Basta ikaw. Ha? Kanang ma'am, di na lang ko magliko-likos pag-istorya, mama. Ganahan ko ni mo, ma'am. O gusto ko nga Oops. magyag... Alex. Ma'am, Sorry, Alex. Pero pure ko nga babae. Lalaki ang ako. ma'am. Kung lain mo rin mong tumong aning tanan ni mong gipangbuhat para nako. Undangan na lang ni. Ma'am Lalin. Kuan na dako eh. Nibaw man unta ko nga, ako na nakagusto. Karon ni padayon pamangyo ko eh. Maglikay na ko, Ma'am Lalin. Masakitan ako magtanaw niya. Ay, naara siya. Uy, tayo pa. Kinsa na yung kaupan? Tumboy mo sa lagi na. Pakakon ba niya? Paingon-ingon pa siya ng laki iya. Pero ang tinuod, wag hindi siya gusto na ko. Karon ka. Lalin. Oh, Alex? Sagod ni. Paingon-ingon ka nga dili kasama na kong tumboy. Nya karon, lahi na sa gatumboy ning kauban nimo. Alex? Brad, gigamit na ka ini, Brad. Mogi kalaki ni mabayhana, maggamit og tao nga pwede niyang pahimuslan. Saan ang gipanulti ni mo? Dugay naman ni na akong uyab sa Lalin. Di man siya ingon nana. Unsa? Ma'am, abi na ko buwag kay uyab. Nagod pagsigig samok. Bugirua sa nimo eh. Hindi ka mahawa. Ha? Unya di ba? Kung dili ka ni mo dangas Lalin, dili ka na rin makuha ni mo na ako. Nakasabot ka. Ha? Day, ako na gyud mo yung naluoy ni mo ay. Uda nga nagkanabi, mas may paglalaki na lang mo. Luura oy. Sa ba daw, iluod ko taon. Sugod na iluodan na no. Kabalay. Sige na, nakoy pala ilan ni mo. Sigurado yung nga buutan kayo na. Sige na. Oh? Bisa karon lang dayon, bisa karon lang. Kausa lang yun. So, wayi eh. Sige. Pero di ko magbinabayo. Nice to meet you, Alex. Sakto lagi guys, Anjo. Guwapa kay ka. Nice to meet you too. Matuog ka nga. Amayo nga pag-ila-ila. Kay naasod sa usa ka relasyon. Oo. To. Mayo. Maong, di lang ta mag-usig sa tong oras. Sugta na lang ko para magkaila-ila tayo mayo. Ha? Gisugot ni mo. Sa ato pa ka muna. Oo. Ay, hello. Ay, very good. Very good. Di ka magbahaya na niya, Day. Ganina ram kasi gatubang sa imong cellphone. Nakagitiwas nga akong trabaho. Ay, abera ko na cellphone, be. Ambi na ba usa mong ka mangilog mo ka? Nga naman. Madlo ka nga. Nakoy makitaan din eh. Naunsa ka? Saan nagpanulti ni mo eh? Ambi na ba? Di ko. Ambi ba? Garaan mo eh. Di lagi ko. Di mo ka makasabot. Ambi na... Buang Puyan. manok magapa! OMG, Day. Ano na siyang bagay man taon mo, oy. Hanggang tuk-utok migo ni mo. Buutan pero grabe ka igihan.
Wala no. Susbay, sorry. Di kayo. Bibi, tanaw na ito na yung baba, bi. Nga nasumbagan, bi. Oh, Anjo, doon lang kayo mong naong nako. Oh, uy. Ibi, muli na ko. Buang nga inamsam ko kanina. Pero timang paspasa sa kong kulba nga naduol ang naong ni Anjo na ko. Ano man ni? Nak. Nga nung wa man kay gawas-gawas. Long weekend man pa. Nga ni leave pagi ko. Nga naman. Na kay gili kayan? Wa pa eh. Aw. Tawag niyo tos Anjo kay ni ang si Samok na ko. Nga no kunong di ka mo tubag niya. Ay guwata nga ariun pa ka. Bahala siya. Anjo, Oh. nag-usap ka rin eh. Oh, kuan. Nga nung nagli ka naman ka na ako. Ha? Wa man good. Ano sa badaway, wag utaon. Nakaila ko ni mo, no? So, tayo nagkukos tinuod, God. Napiktuhan ba ka atong nagkadugo lang atong mga naong? Wa man. Kasi lis tinuod. Kaya ako, nakapikto kay tunako. Ha? Nakarealize ko. Anong sige pa magpaabot si tao nga para ako. Nga, naamang ka. Sa tinuod lang, Anjo. Hasta ko. O ako makasabot sa kong gibati. Oh, basi ito kita gyud para sa gusto. Pero, dili na ito mahibawan kung dili na ito suwayan. Sige. Sawayan na to. Pero, dito magsukmagay ha. Ay mo rin ay akong ikapaniguro ni mo. Di takakayang pasakitan. Anjo. Elementary pa lang, napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay text sa cholens. Tapos ko jamming. Gisuwayan na gud mo ni Anjo pero wa may magdahom nga mula hutay ang among relasyon. Karon, mabdus ko sa una namong anak. Magbinayot gihapon siya ug ako lakin-on gihapon. Di niya lang ko to ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.